Mipahamtang na og multa og surcharge ang dakbayan sa Mandawi sa mga establishmento nga pakyas pag-renew sa ilang business permit. Ang deadline alang nini kutob lang niadtong Enero 20. Si Chona Carion sa report. Gipahibaw ni City Treasurer Attorney Regal Oliva nga sugod kagahapon mipahamtang na sila og multa nga 2% matag buwan og 25% nga surcharge sa mga establishments nga pakyas pagbayad sa ilang business permit sa deadline ni adtong Enero 20. Wana extension nga gihatag ang City Treasurer human gitak-upan ang deadline ni adtong Domingo miabot na sa 10,523 ka mga establishments ang naka-renew na sa ilang business permit. Gibanabanang may mukapin pa sa 300 ka mga negosyo ang pakya sa pag-renew. I would suggest that for taxpayers who may have been delinquent after the deadline to settle it immediately before January 31 because by February 1 there will be another 2% interest that will be meted or slapped against the taxpayer. Gidugang ni Oliva nga ang one-stop shop nga gipahimutang sa sports complex kutob lang karong January 25 Biyernes ug human niini adto na sa Mandawi City Hall mo proseso sa ilang permits ang mga negosyante. Miabot na sa 610 million pesos ang nakolekta sa dakbayan gikan sa business tax and fees. Ako tang suggestion with almost all taxpayers nga get your application daan by December, fix your papers so that by the first thing on January you can already comply. Other also taxpayers walay kwarta kuno ikabayad na silang taxes, but then again you should see to it that ang tanan nimong pondo di nimo ibuhos sa kalipay sa Pasko no kay nagini maningil inig ka Enero. Uban ni Godfrey Rilien, Chona Carion, Balitang Bisda.